chapter 11, verse 28 to 30. A common, praise God, verse. Okay? Sa 28, it says, "Come unto me, all ye that labor and heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you, and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. For my yoke is easy, and my burden is light." Sa Cebuano mga igsoon, umari kanako kamong tanan nga nabudlay o nabugatan, o papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo, o pagtuon kamo gikan kanako. Kay ako maaghog o mapausanon sa kasing-kasing, o makakaplag kamo pahulay alang sa inyong mga kalag. Kay masayon ang akong yugo, o magaan ang akong luwad. Praise God, ini kamuntagon. Magawali ko sa usa ka topiko mga igsoon ako kining pagtitulan og Rest for the Weary. Ang kapahulayan sa mga gipangkapuyan o sa mga gipangbugatan. Praise God, sa dili pa kamulingkod, laman uha yung katapad og himna siya, are you weary, Brad? Sis, are you weary? Praise God, rest for the weary. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Atong dahil ko na ito pagpakan, ito pasalamatan ng Lord mga igsoon. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Sa kalibutan nga atong gipuy-an karon, siguro wala kini matago sa imong mga mata, o imo kining nasinati, imo kining nakita, nga ang kalibutan nga atong gipuy-an karon murag daghang, mayroon mo daghang mga butang nga makapa hina kanato, makapa-discourage kanato, makapabugnaw kanato, o puhinungdan kung ato kining sige agunhunan, maghatag kanato og ingon bang pag-alala or maghatag ka na ito og kahasol or kabukat. No? Gumikan sa mga panghitabo, gumikan sa dagan sa kalibutan. Amen? O karon, nakoy pangutana matag-usa ka na ito. Nabalaka ka ba sa dagan sa atong panahon karon? Inapre yung katapad bi, nabalaka ka ba sa dagan sa atong panahon karon? O sa sige ni mo gunahuna sa dagan sa kalibutan karon sa atong panahon karon, pais ka daghatag ba kini kabugat sa imong kasing-kasing o kabugat sa imong kinabuhi? Hello? Or halos ba sa imong nakita nga murag wala na yung mga maayong butang nga natabo sa kalibutan or sa atong gipuy-an karon? Murag halos imong makita, murag wa kay kayuhan, murag puro na lang negative. Puro na lang dili maayo, puro na lang mga bad. Mubay mong nakita mga igsoon. Praise God. O muni usay hinungdan nga usay mabalaka ta, usay mabugatan ta, usay kapuyan ta. So nasayon ka ba mga igsoon? Alam mo ba pag weary ka, para kang nauupos na kandila. Hello. Praise God. So, nag-iingon sa uban nga, sa sobra ko nung paghuna-huna, mura na hinong kinahapit ka ginhawa. Musakit na ang dughan mga igsoon, o musamot kakapoy. Dahil pag nag-iisip ka, mapapagod ka lalo. Amen? Saglan na rin Tagalog, kayo nang mga makausang Tagalog ini. So sa mga sitwasyon na
is really happening. Murabag sa atong pagkatubang karon sa ugma sa sunod adlaw, murag inig mata nato sa buntag, inig presyo trabaho nato, murag atong tan-aw, murag atong feel, murag wala kay mga maayong nahitabo sa kalibutan karon. Muabli ka sa Facebook, puro bad news. Muabli ka sa TV, bad news. Napay silingan nimo nga mag-away diha, bad news gyapon ang imong madungog. Praise God! Apan salamat nga diin adunay good news mga igsoon nga atong pwedeng, praise God, halila, upang nga mao ang pulong sa Ginoo. Atong pagpakan atong ay ng Ginoo mga igsoon. So kung sa atong mga pangunahuna mga igsoon, nga murag tan-aw na to, murag wa na gyud ayo, murag wa na gyud maayo mga nahitabo mga igsoon, ang tawag po dyan ay deep soul weariness. Hello? Nga murag puro lang negative ang imong nakita, murag puro lang dili maayo ang imong mga nakita. So aduna nay, praise God, gitawag ka na og deep soul weariness. Aduna na kay kabug-at diha sa imong kalag. Sa imong kinasuluran, murag nabug-atan na ka, murag ikapuya na ka, o mo hinungdan nga murag wala na kay mga maayong butang na imong nakita. Amen. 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 Praise God, dahil ko na ito pagpakan ng Ginoo. And whether you admit it or not, we all experience it. Though in different ways and for different reasons, sometimes madali nating naiintindihan kung bakit tayo mayroong ganitong sitwasyon. Pero kadalasan, we can never really find out why we are feeling this way. Murag, usahay sa tutugulim, dali na kahit ta makasabot nga nung praise God, hallelujah, nahitabo ni, anong nahitabo na, anong nangyari ni, say, dali na kayo natin masabtan. Pero sa atong mga sinati, sa atong mga kaugalingon, sa atong mga kinabuhi, usay, maglisod tagsabot. Nganong nahitabo man rin ako, nganong na-experience man rin ako, nganong na-feel man rin ako. Usay, maglibog na mga igsusay, maluyot ang pangita, unsa di ugat, unsa di sinugdanan sa mga problema, nganong, praise God, hallelujah, na-feel man rin ako. Amen? Our weariness results from the cumulative multiverse intersections of life's complexities. Ang ato kunong mga gibug-aton o nga ang hinungdan nga nung ipangkapuyan ka, resulta kini sa mga nagkadaiyang mga panghitabo sa atong mga kinabuhi. Mga dili maayong panghitabo sa atong kinabuhi. That's why we feel weariness. Amen? Praise God, may pagkakataon dahil tayo ay may sakit. Una nga bubati sa tag-weariness. Labi na sa panahon karon. Suway ko nung ubod ha mga igsoon. Diba daghang mamalaka? Hello? Dapat sa imong pag-ubo mga igsoon, once makaubo ka, kinahanglan na isumpay nga napaintang ko'y panglasa ha. Kinahanglan na paintang ko'y pang-amoy ha. Praise God! O sa imong pag-ubo-ubo mga igsoon, di ilang kay ang pamilya mabalaka. Hastang imong silingan, hastang tibuok barangay, muapilong ka balaka. Amen? Una nga usahay, bisag kauhulong ta, ato nalang pungan. Nya, din na kaubo nga itong baba mga igsoon, ang ato ng lubot mo nakaubo sa sigig pinugong. Praise God, kay handog lang kita nga. Madunggan mga igsoon, makitaan sa silingan. Praise God, hallelujah. Ang ubang mga igsoon, mabalaka. Kumikan sa mga sakit o balatian. Hello? Labi na ang doktor, mingon na nimo nga na nakaitambal na maintenance. First time nung mga matug ang hospital nga, praise God, ang doktor, mingon na nimo nga gikan karon na nakay-maintenance. Praise God, o siyempre ang imong bation, wala inadlaw-adlaw na gasto. Makapabug-at kanimo, makakapoy kanimo kay laminag, wa na kay trabaho.
Nag-iingon ni Brother Henry sa iyang praise God, pag-share last Fridays overnight. Kinsa siya, ngano nagluhid ka. Kinsa siya nga, sa ito Brother Henry, galabaw pa ka na ko, unsay na kaniya, nga wala ako. Yan sa ito'y sumpay. Masay sa sumpay ba din ang rin? Diba ka nagkantahan? Hindi ka relate kayo. Praise God! Kumikan sa mga heartbreaks, usahay. Maghuwag ka sa uyab. Praise God! Usahay. Mag-cool off. Praise God! Muna yung sa hinungdan mga ikson. Nya, usahay mo ang makahatag o kabukat. Kumikan ka ang imuhang bana o imuhang krus. Praise God mo nang sa sige mong pasan ka mo imong krus, mabugatan ka. Kapuyan ka. O vice versa, di lang po kaya ang bana mo'y nahimong krus, ato na po'y mga bana nga ang ilang asawa mo ilang krus. Para patas. Napon, ang ilang mga anak mo ilang krus. Nagpasan mga isunan di pagkapuyan o napoy mga anak ng ilang mong mga ginikanan mo ilang krus. Muna nga di pangbugatan mga igsoon. Amen? Praise God. And sometimes the consequences of sin na atin pong ginawa. Usa po ni nga makapabugat ka nato kanang aduna tay sala nga gibuhat. Right. Amen. Praise God, hallelujah. Muni makapaluya, muni makakapoy ka nato mga igsoon. Praise God, sumatotal. Ang weariness is something beyond our understanding because our burdens are not simple. Amen? So they are not relieved by simplicity of encouragement. So kung aduna na kay mga gibugaton niya, gipangkapuyan na ka, halos murag, ikapoy na ka mga igsoon, di kinapoy, di kaingnon lang ka nga, okay na nga. Hello? Tingnan ko yung katapad nga, okay lang ba? Tingin po di kinamatambalan, kaingnon lang ka, okay lang ba? Okay lang po yan, kapatid. Sa supra ng bigat mga igsoon, sa supra ng kabukat, Praska, di kinamahil, di kinamatambalan mga igsoon. O kung sa lang ka-encouragement ka word nga, okay lang yan. Amen? Praise God na pwede matambalan kung sa kapulo nga, okay lang na. Praise God. Hallelujah. Na ba kayo mga amigo, mga igsoon amigo nga, or amiga nga kadalian, isultisi mo nga, okay lang. Okay lang, friend. Hello? Okay lang yan, ayaw lang kayo ka-problema. Dali na kayo pagsulti, anak. Pero ikaw nga, nakasinati o talagsaong kabukat na ma'iksong gikapoy na ka, di ginapoy din ma-erase na mawala din ang kabukat o nakapoy. Right. Amen? Praise God! So, hallelujah! So kapag matindi ang pagsubok mo, hindi kaya siyang masagot ng salita ng okay lang yan. Amen. Ito dahil ko na ito pakpakan ng Ginoo. Yes! But a simple promise can relieve a complex burden provided they believe that the power behind the promise is complex enough and strong enough to relieve our heaviness. Apa nadunay usa ka saad nga bisan pa man mga igsoon sa imong kabug-ag gikapoy na kaliha makadungog kag usa ka saad nga diin mahimong mukaan, mahimong alma, mahimong presgan masayo na lang mga igsoon ang imong gibatyan. Labi na ang nagsaad nimo mga igsoon adunay kapasidad. Labi na ang nagsaad yung medyo imong nailhan nga makatabang yung imo. Praise God, hallelujah. Ayaw pa mga igsoon mag-comfort ka yun. Praise God, amen. Amen. Beto pagpakan ng Ginoo. Praise God, so kung mayroon po tayong tinanggap na pangako, umalma ang ating kalooban lalo na pagkilala natin kung sino ang nangako at alam
Hallelujah. O nasayod ko mga igsoon, nga pipila ka nato diri. Adunay nindot kay mga smile. Nindot kay mga purma mga igsoon na ba deep inside in their hearts. Adunay mga bugat nga gipangdala-dala. Praise God, adunay mga bugat mga igsoon, praise God, nga gipangpas-an nga murag. Praise God, haleluya murag. Ingon pa, kaundang mo na ang uban murag. Praise God, ka-give up mo na. Amen. Amen. Praise God, hallelujah. So sa ating pong labis na pag-alala, mayroon pong encouragement si Jesus sa ating lahat. Mayroon siyang salitang binitiwan ang ating Panginoon. Ang sabi niya, come to me. Come to me who are labor and heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your soul. For my yoke is easy, and my burden is light. And now today, we are going to see three important things that Jesus was mentioning in this very simple yet powerful promise that He uttered in those people during that time. Muni atong kuanog, praise God, pagsin mga igsoon atong tagdod ug maayo kining tulo ka butang. Praise God, nga gisulti mga igsoon ni Ginoong Hesus. Praise God, the first thing that we are going to see is the invitation. Muni-una na itong tanawang karon mga igsoon ang invitasyon. Unsay giingon diha? Come to me. Duol kamo kanako, umari kamo kanako. O gani mga igsoon, kung ang imong igsoon, imong silingan, kung ano na mga hikay-hikay, kung ano na mga okasyon, kung dili kay ka maimbitar, praise God, siguro ano na tagduha kasi man nga way tagad. Labinag, imong nakita dito ang imong best enemy. Nga mo hinay-imbitar na ikaw wala. Hello? Amen. Siguro pipila ka adlaw nga way tagad mga igsoon tungod kay wa ka maimbitar. Usa ka manindot nga pribilehiyo mga igsoon sa dahang ikaw apil sa imbitasyon. Amen. O karon atong hinumduman mga igsoon ang words ni Jesus karon sa Mateo 11:28 nga nag-imbitar siya dili lang mga igsoon sa mga dato, dili lang mga igsoon sa mga kwartahan, dili lang sa mga gwapa, dili lang sa mga adunahan, dili lang mga igsoon sa mga intinting nga tao, kundi sa tanan. Come to me. Hallelujah, ito pagpatan na itong naigo ng Ginoo mga igsoon. Yes! Ang words na ito ni Jesus mga igsoon expresses the desire and compassionate heart of the Savior. So iya yung tinguha. Praise God sa ang kasing-kasing ano na ikugma mga igsoon nga ang buti pasabot. Praise God, hallelujah nga. Kung ano na may nabugatan kaninyo, duol ka mo kanako, umari ka mo kanako. Kung baga, kung kayo'y napapagod na, if you are being oppressed badly by the enemy and being oppressed by so many things, simple lang, lumapit kayo sa akin. Hello? Muna ang pulong sa itong Ginoong Jesucristo nga sa panahon na kita nabugatan, sa panahon na kita mga isun di pang kapuyana, praise God, mo doon lang na ita kaniya. Di ta mo doon mga isun sa kalimutan, di ta mo doon sa kailayan sa kalimutan, kundi mo doon ta mga isun sa atong Ginoong Jesucristo. It's a call na tayo po ay lalapit sa Kanya. Amen? Na anuman ang iyong kalagayan, anuman ang iyong sitwasyon, siya nanawagan sa iyo na lumapit ka sa Kanya. Unsa may atong kahimtang, unsa may atong mga pagkabutang mga igsoon, unsa may ang atong dili maayong sitwasyon, kini nga words mga igsoon, praise God, nag-encourage ka nato, nag-awhag ka nato, nga moduol lang ta niya mga igsoon. Ingnay mong katapad, lumapit ka kay Jesus. Hello! Dangog sa Ginoo! Ayaw palayo! Ayaw distansya! Ayaw biya!
mga igsoon. Apan ang tao gusto gud siya maglisod-lisod sa iyahang kaugalingon. Sa dahil ng adunay mga kabugat, usay ang tao nang magpalayo. Sa dahil ng adunay mga problema, mga igsoon, murag ikapoy na, usay ang tao nang mudistansya. Inay nga, damor hinungkang mo paduol sa Ginoo, damor hinungkang nga paduol sa simbahan. Imo na hinung i-isolate ang imong kaugalingon. Imo na hinung i-distansya imong kaugalingon, mga igsoon sa Ginoo. O, siyempre, di ginamao'y solusyon. Di ko ka nga magkapahulay, mga igsoon, sa diyan nga imo nang i-distansya ang imong kaugalingon diha sa Ginoo. Musabot o kabugat, musabot kadaghan ang problema, musabot kadaghan ang pagsulay. Amen. So dagom sa Ginoo ayaw palayo. Praise God, you know, ang panawagan ni Jesus sa kanyang mga anak ay napakasimple lang yun. Come to Him. Come to me. Dili. Parehas mga igsoon sa Buddha. Sa mga tao nga nagsimba kang Buddha, mga igsoon, adunay step 1, step 2, step 3, step 4, step 5, step 6, step 7 para ikaw magkaroon ng kapayapaan. Dapat ganito, dapat ganun, dapat ganito, dapat ganun. Una, ang paagi mga igsoon. Hindi katulad ng hiningi mga igsoon ng Islam. Kung nakahibaw mo sa Islam mga igsoon, praise God, ano na sila gitawag mga igsoon o kining 5 pillars. Praise God, para maranasan ang kapayapaan. 5 ka pillars. Una nimo mga sinabi ang tinuod nga kalinaw. So what Jesus was saying ay hindi katulad ng ating programa sa panahon ngayon. Nga ang 21st Christian mga igsoon, mahilig sa mga how-tos. How to eat, how to survive, how to succeed, how to overcome, how to have peace. Muli ka ng 21st century. Ang mga tao ngayon mahilig sa do-it-yourself remedy. Nga diin, dili yun mo doon sa Ginoo asong nga kaya pa. Kutob sa mahimo iyang buhaton, iyang himuon, dili mo doon sa Ginoo kay mahadlok pausap ang relihiyon. Bisan na mga bugat na problema, na mga bugat na gihampin mga igsoon Allah. Praise God. Di ilang tagdon kay praise God, hallelujah, hadlok lagi. Amen? Praise God. So ang hanap natin laging 4 steps, 5 steps, 8 steps, 10 steps. Yan kung maiksi, mas mabuti. Mas better na kung 3 steps lang. How to have peace. Amen? Praise God. So say, panawagan ni Ginoong Hesus mga igsoon, come to me. Come to me. In other words, Jesus was saying, ako ang kasagutan sa lahat ng iyong pangangailangan. Ako ang kasagutan sa lahat ng iyong pangangailangan. Sabay na kabalangin ni mga igsoon sa awit nga Christ is the answer. Kisa may nakabalo din isang kamot. Isang kamot, nakabalo sa Christ is the answer. So, pila na lang kabuok mga idaran. Puro na mga batanon. Stel-stel, kawitan ko lang. Christ is the answer to all my longing. Christ is the answer to all my needs. Savior, baptizer, the great disease. Yes. Oh, yes. Yes, He's all I need. Christ is the answer. Amen.
Kung ano naman tayo mga gitinguha mga igsoon, si Jesus ang tubag. Amen? Praise God. If you are looking for a miracle, He is the miracle working God. If you are weary and heavy laden, Jesus is our Prince of Peace. If you are sick in your body, He is our great physician. If you are needing something, Jesus is our great provider. Hallelujah. Kung bisan pa man sa imong kasalanan, He is your comforter. Sa imong problema, He is your problem solver. Sa imong una-unang yung wala na paagi, Jesus is our way maker. Kung ikaw naluya, kung ikaw ikapoy, Jesus is our strength. Ato pagbangan itong dahil mo na Ginoo na igsoon. Yes, Jesus is the answer. Praise God, hallelujah. Ito pagpagpakan ng Ginoo ng igsoon. Kung ano man ang pangangailangan ng tao, may kasagutan ang ating Panginoong Jesucristo. Unsa may imong mga panginahanglanon? Praise God, dili mo na kaya sulbaron sa tao. Dili mo na may hatag sa tao. Apan aduna kay Dios nga among gialagad o ginasimba nga makatagbo ini, makahatag ini, makaprovide ini mga igsoon. Hallelujah, sa atong pagduol sa Ginoo, mao ni maghatag kanatong kusog. Praise God, ang paglapit natin sa Kanya ay hindi basta paglapit. Ito po ay pagkilala na sapat ang kapangyarihan ng Diyos upang tayo ay bigyan ng kapahingahan. Dapat atong masaktan mga igsoon nga sa pagduol nato sa Ginoo, di lang kay basta nga pagduol lang, kundi atong giilang mga igsoon nga kung unsa may atong mga panginahanglanon, unsa may atong mga gikinahanglan mga igsoon, kayang tagpuon sa Ginoo. Dili kaniya paliparan. Praise God, walay butang nga imong gikinahanglan mga igsoon nga dili maihatag sa Dios. Tingnan mo katapat. Praise God, ini mo katapat, walay imong panginahanglanon nga dili kayang mahatag sa Dios. Amen? Muagri ba muna na mga igsoon? But sometimes the problem is with us. Hallelujah. Hello? It's not easy to believe. Right. Hello? Amen. That's why the book of Matthew 11 and 12 mga igsoon, imo nang mabasa na chapter 11 and 12, gireview mga igsoon ang city, ang mga tao mga igsoon ni Ginoong Hesus. Naka-witness sa maong milagro, nakasaksi sa maong milagro, nakasinati sa maong milagro, nakakita sa maong milagro, but despite niyanang tanan, wala sila totoo nga si Jesus maong Misaya. Right. Hello? Amen. Mga katingalaang butang mga igsoon gibuhat ni Ginoong Hesus. Apan ina lang yapong gininay si Jesus mga igsoon nga maong Misaya. Can you imagine? Muna mag-review ni Jesus Christ mga igsoon, praise God ang mga tao, diya sa Mateo chapter 11 of chapter 12. Nakasinati na sa mga milagro, wala lang yapon mo to nga siya ang Misaya. Hello? The same with us also. Although naka-experience na ta sa pagkamayo o sa pagkagamanan sa atong Ginoo, usahay lisod gyapon-tan patuhon. Kaya doon ay mga panginahanglanon ta, mga dagkong mga panginahanglanon nga murag para nato imposible na yung ihatag sa Diyos. Labi na muapros kang tao nga igsuon pag mo niya once mapalibaran ka. Usahay mahimangod ka, usahay madismaya ka. Usahay murag mangupay-pay ka, mapugnaw ka. Kaya murag nag-expect ka nga murag mo nagitambal mo na yung solusyon, mo nagitubag, mo na gamiton sa iyo, apan sa dihang mapalibaran ka. Murag magdaw tayo ka, murag makaiunag ka nga ang Ginoo dili provider. Praise God kay wala man matagpo, wala man ihatag atong mga panginahanglanon. Muna sa problema sa tao, mga igsoon-isod kayo matuon. Kay gusto nato detalyado ang istorya sa atong kinabuhi nga ihatag sa Ginoo.
just like Abraham. When God called Abraham mga igsoon, nga diin pagtuon siya sa lugar o sa dapit nga ihatag sa Dios kaniya. Imo mabasa mga igsoon nga wa gyud ingna sa Dios si Abraham nga Abraham makasumpaki kas mong pag-umangkon nga silaban. Abraham adunay mga discomfort. Abraham adunay kay mga masinatian nga mga dili maayo nga mga kahimtang una ka makaabot sa maong dapit. Wala kinitali sa Dios mga igsoon. Praise God, but despite of that mga igsoon, Abraham believed God. Bisag wa pa kinitali mga igsoon sa Dios, ang paglakaw niya mga igsoon, ang pagguwa niya silang dapit. Praise God, si Abraham mga igsoon mituo sa Dios, misunod sa Ginoo mga igsoon. Oh, another story about Moses. Hello? Nakaibaw ito mga igsoon na si Moises mo'y gigamit sa Ginoo para mag-lead sa mga tao, mga igsoon, milyon ka magkatawan ng mga Israelites pagawas sa mga Ehipto. Praise God, sa sinugdanan pa lang sa pagtawag mga igsoon, kay Moises, gibaliman na si Moises. Praise God kay Ginoo, dili ako mayong manulti. Ginoo, kanga ako Lord, pinipasa pa lang ako, Father, kanga ako Lord. Pero giinay siya sa Ginoo, kisa may nagbuhat si mong baba. Praise God, wa kinitali sa Dios mga igsoon. Wa maingon ng Dios ka Moises, inigabot ninyo sa wilderness, wala mo'y pagkaon dito. Moises, inigabot ninyo dito Moises, action mo sa mga sundalo, maproblema mo, kaya wala mo'y agianan, wa maingon ng Ginoo nga akong tungaon ang dagat. Hello! Wala kinitali sa Dios mga igsoon, unsay ma-experience ni Moises. But despite of that mga igsoon, Moises believed God. Amen. Unsa may gituan ni Moises sa sulti sa Dios ka Moises, ayaw ka balaka kay ako mag-uban kaninyo. Hello. Mausan sa atong ginabuhi karon, sa atong journey, sa atong pagpangalagad sa Ginoo, wala ginitali sa Dios unsay atong mga magian nga mga problema, atong mga magian nga mga pagsulay, atong magian nga mga pagantian. But believe mga igsoon tuoy, kanina ang Dios mag-uban kanimo, ang Dios magtabang kanimo, ang Dios mga igsoon mag-uban kanimo. Halika na pagbagan ng Ginoo mga igsoon. Una nga, sa ato ang journey mga igsoon, adunay mga usay murag makaditurta. Maglami kay iliko ba kay kini nga dapit diri murag na ginidapit sa kawalan-on. Murag mo ni adlaw nga murag wa nay sug nga bugas ang among bugasan. Murag wa mi pamahaw kanindot naman editor. Iliko. Kini nga dapit murag mo ni nga dapit nga din maka-experience kog balakian nindot kay editor. Kay gusto man gid sa tao mga igsoon nga hayahay always ang iyang kinabuhi. Wala man nagkisaad sa Ginoo nato nga nindot kay atong praise God ang ato ang masinatian sa atong pagsunod kaniya. Kani iya natang giwarningan daat nga praise God adunay mga paglutos, adunay mga pagsulay. Praise God, pero nakanindot mga igsoon, kining atong journey sa pag-alagad sa Ginoo, bisag unsa pay mga kahimtang, unsa pay mga sitwasyon, unsa mga pagsulay, unsa mga problema mga igsoon, aduna may mga kabugat, aduna man tayo magipangpasan mga igsoon. Rest assured na ang Ginoo magtabang kanato. Rest assured mga igsoon na ang Ginoo naa kanunay kanimo. What is the cure for a weary soul? Number one, sa ako nag-iyon sa invitation, come to me. Praise God. Kung nabugatan ta, ano na tayo magipangpasan, ipangkapuyan na ta mga igsoon, mas maayo nga moduol ta sa Ginoo kaysa atong igsoon o sa atong silingan. Ayaw pag-uusig ng silingan, samutan lang ka na. Praise God, ipanabi lang ka na. Praise God, hallelujah. Ang giingon sa tuwa, duol ta sa Ginoo. Duol ka mo kanako. Praise God. Number two,
Praise God, what is the cure for a weary soul? So ano po ang incentive or ano po ang benefit? Praise God, hallelujah. Praise God, sa atong pagduol sa Ginoo, you will find rest for your soul. Makakaplag kag pahulay sa imong kalam. Hallelujah. Amen. So as you come to Him, you will find rest for your soul. There are souls only find rest in hope. Adunay mga kalakaron nga basta makapahulay lang kung makabaton silang paglaom. Ang tao nagkakaroon lang ng kapayapaan pag may nakikita siyang pag-asa. Una nga makapahulay lang yung kalag. Praise God, sa danga doon na siya makita nga paglaom o pag-asa. Hindi mong katapad, pag-asa. Pero ayaw paasa. Praise God. Hello. Sa mga sitwasyon natin, pag may nakikita tayong pag-asa, it gives us encouragement. Amen. Amen? Amen. Praise God, pag-asa ha, dili kay paasa. Basta natin nakita ng mga pag-asa, may isunong paglaom. Praise God, it gives us encouragement. It gives us peace. Praise God, na mayroon pa rin paraan, na mayroon pa rin mangyayari. That's why we are practically looking for heaven when our souls are burdened and restless. We want to find hope. Praise God. First week na of the month, mayroon na tubig, mayroon na kuryente, mayroon na internet. Praise God na ay asa, dili pag-asa, asa ba asa, Fairbank, Lungdanon, saka na mga napay Turko, 5-6, napay silingan nga email. Praise God. Once na magsunod-sunod na wagin, di mo sumay pag-kondisyon mong lawas. Maka-experience na dili mayong kondisyon. Amen? We want to find hope. O manay gimangkit karon sa mga tao, o muna gibaligya karon sa kalibutan. Amen? Praise God, lagi nilang bigyan ng tao ng pag-asa. Kaya lang ang pag-asa na ibinibigay sa atin minsan, or kadalasan, it is a false hope. Hello? Ay mga tao nga murag, dili kontento sila mga dagway sa pagkabuhat sa Ginoo. Praise God, nag-asa sila mong guwapa pa. Kung sa dihang mag-market na mga praise God, ang deliver o mga kalibutanon nga, sige, gamit ani ay inuman ay di ba mong guwapa juga maayo. Muni solusyon para mugwapa ka, para muputi ka. Amo tayo sa taong ka, kaya nag-asa lang ka mugwapa. Daghanan mo nga daot, daghanan nga pagtunaw. Daghanan nga mura na ilong mga ipanglitso ng naw. Kaya ning-asa lagi. Praise God ka mugwapa. Yeah. Mahal kayo. Nagwa na ikapalit, buwan na ang naw. Batik-balik. False hope. Nayuman nga, nagsige ko na sa problema. Naay nag-over ang kalibutan nga. Tama na yan. Hoy, pare ko'y, tumagay ka. Mas gantay ka ma-over mga isang na kalibutan, na-over na green horse. Para makabaton ko ng peace. Mapatira ni Nus kabayo, usang mo. Praise God. Talawang kalimutan, nag-offer, nagtanya og false hope, nag-market og false hope, nagkay mga problema sa financial, nagkay mga emergency nga mga balay ron, ano nga sa mo, praise God, sulod nga, email sa kwarta. Matintal sa taong ka kay email lagi, ako harin ka, makatabang lagi, ako pagkaugma na, pagsursimana na, pagbinayrangay na, false hope. Nisamot ang iyong problema. Wa makuha yung problema, nisamot ang iyong problema. Amen?
makadawat pagkat mamatay na ka. Maingganyan ka nga, kuha diri sa buagay, nami, lungon nga nindot kayo color pen. Ligon kayo, guhamba kayo. Praise God nga, mag-appreciate pagka isud na ka. Hello? Realidad na ka, practical ka. Bisag, kulawan pa ng imong gihdan, once nga patay na ka. Di na yung ka mag-appreciate kung sa kanindot ang imong gisudlan. Apan, adunay mas maayong i-market mga igsoon, kining kaluwasan mga igsoon, kaghatag sa atong Ginoong Jesucristo, na aduna kay assurance mga igsoon, na one day, mamatay ka, bubiya ta rin kaligutan na, hello, bisan pag di kay sud og lungon. Hello? Ang tradisyon sa Muslim, di na nasa isun sa lungon. Pusto na sila mga eksuno panapton na puti. Praise God. Napay pinalubong na mga eksuno magbarot. Tapunan. Wala isun og lungon. Praise God. So why gasto? Kaysa matukang St. Peter ang mong lungon tag 300,000. Nya manhiman ang limos sa tanang tao 100,000 na. Short ng 200,000. Amen? So, full soap. Praise God. Hallelujah. Praise God. So, kapag may problema ka, may alalahanin ka, inom ka nito, magkaroon ka ng kapayapaan. Praise God. Walang totoong kapayapaan sa mundong ito. Walang totoong rest na malalarasan. Praise God. Ang ating mga kaluluwa, maliban lang sa ating Panginoong Jesucristo. Atong dahil ito pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Yes. Tanawang Psalms 62 verse 5 to 7. Psalms mga igsoon 62. Kung sa Ginoo sa Psalms 62, 5 to 7. My soul, wait thou only upon God, for my expectation is from Him. He only is my rock and my salvation. He is my defense. I shall not be moved. In God is my salvation and my glory, the rock of my strength. My refuge is in God. Woo! Nagingon sa 5 kalag ko, sa Diyos lamang. Praise God, magbuhat ka sa hilom. Kay gikan kaniya ang akong paglaom. Siya lamang mao ang akong bato o ang akong kaluwasan. Siya mao ang akong tori nga hataas. Dili ako matarong. Sa Dios anaa ang akong kaluwasan o ang akong himaya. Ang bato sa akong kalig-on o ang akong dalangbanan. Anaa sa Dios. Wala gilay makahatag ka natong assurance mga igsoon nga maghatag ka nato. Praise God, hallelujah, o kalinaw. Kundi sa ato lang yung Ginoong Jesucristo. Atong pagpakan natong daygon ng Ginoo mga igsoon. Yes, hallelujah. So brethren, anuman ang tanong mo, anuman ang concern mo, anuman ang takot mo, anuman ang alalahanin mo, sinabi ni Jesus na ako mismo ang kasagutan sa lahat ng yan. Lumapit ka sa akin, matatagpuan mo ang kapahingahan sa iyong kaluluwa. Yes, hallelujah. Only in Him we can find rest for our soul. Kaya lamang kaniya mga igsoon makabaton o pahulay ang atong kalang. Wala yung mga butang sa kalibutan, bahandi sa kalibutan, kahilayan sa kalibutan, nga maghatag ka natong assurance, nga makabaton tag tinuod nga kalinaw. Kundili diha lang sa atong Ginoong Jesucristo. Atong daygon to pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Kay Jesus, hallelujah. Praise God. So God has given us hope. So unsa man nga hope mga igsoon, unsa man nga pag-asa.
Praise God na ang Diyos nagbabago ng buhay ng tao. Muna nga pag-asa, muna nga paglaom. Ganun ang Diyos, mga ikson, hangtod ka nun. Praise God, nagbago mga kinabuhi sa tao. No matter how filthy our life had been, ano man ang mga backgrounds natin, napatunayan natin that the God is in the business of transforming people's lives. Ano po ang nagiging pag-asa natin na kung ang Diyos sinagot ang matindi nating pangangailangan ng ating kaligtasan, walang bagay na hindi kayang gawin ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin. Praise God, hallelujah. Kumakanta kami mga ikso. Thank you, Jesus. Yes, hallelujah. Naingon anita, nakabatungtag kausaban, kabaguhan sa atong mga kinabuhi. Gumikan. Praise God, hallelujah, sa atong pagduol diha sa atong Ginoong Kristo. O ang ikatulong mga ikson, as I close, nag-ingon siya, take my yoke upon me. Amen. And learn from me. Oh, Jesus. Take my yoke upon me. And learn from me. It means abide in Him. Kini nagpasabot mga igsoon nga kita mga pabilin diha kaniya. Nag-ingon siya mga igsoon, praise God, hallelujah. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo. O pagtuon kamugikan kanako. Kay ako maaghog o pausanon sa kasing-kasing. So nagpasabot mga igsoon dapat, praise God, atong mahibaluan, atong maistabihan. Nga sa tanang panghitabo sa atong kinabuhi, sa tanang area sa atong kinabuhi, sa tanang aspito sa atong kinabuhi. Naamang ka sa sitwasyon nga maayo, naamang ka sa sitwasyon nga dili maayo, naamang ka sa sitwasyon nga abundansya o kawalan-on, o roon sa maimuhang mga sirkumstansya sa kinabuhi, dapat atong makatunan mga igsoon nga kanang tanan gialaw sa Ginoo, gitugot sa Ginoo, o gadunay katuyuan nga ana ang Ginoo kanang tanan mga igsoon. O dapat lang nga dili ta, praise God, mobiya kaniya. Di ta magpalayo kaniya mga igsoon. Nagpasabot ka na nga kita magapabilin na kaniya. Kung anaman sa pagsulay, pabilin lamang sa pag-alagad sa Ginoo, pabilin lamang sa pagsimba sa Ginoo, pabilin lamang sa pagdaig sa Ginoo. Kung ikaw gikapoy na, kung ikaw nabugatan na, padayon lang sa pagsimba sa Ginoo. Doon sa Ginoo, danop sa Ginoo. Usa karon ini mga orasa mga igsoon. Samtang ako kaning tapuson nga mensahe. Sa dili pa ta mamauli ng gawas ni maong iglesia mga igsoon. Gusto sa Dios nga tagaan ta niya kapahulayan. Dili gusto ang Ginoo mga igsoon nga diin sa tong pag-alagad kaniya. Praise God, hallelujah. Mabugatan ta or murag kikapoy na ta mga igsoon. Kung dili gusto niya nga hatagan kaniya pahulay mga igsoon. Rest for the weary. Unsa may nakapabugat nimo, unsa may hinungdan nga din gikapoy ka na. Ang Dios nagsaad kanimo, kanako, kanatong tanan nga muduo lang ta kaniya. Come to me. Come to me, all ye that labor and heavy laden, and I will give you rest. God's promise, mga igsoon, sa iyang mga pulong, hatagan taniyang pahulay. Pusa, kinsa man kanato karon ang nabugatan na. Nabugatan sa problema, nabugatan sa pagsulay, nabugatan sa kawalan-on, nabugatan sa balatian, nabugatan gumikan kay adunay gipangpas-an dihaon sa mga klase mga palasunon. God wants you, praise God, hallelujah, to find rest mga igsoon in His presence.
Usa akong giawhan karon ng matag usa nga nabukatan. Please come forward. Yes, hallelujah. Saad kini sa Dios mga igsoon matag usa ka nato. Yes, hallelujah. Ayaw sulusuluha ang problema. Aduna kay Dios, aduna kay Ginoo nga imong madampan. Aduna kay Dios, aduna kay Ginoo nga imong maduulan. Kani bisag pa man sa imong dilimayong kahimtang, dilimayong sitwasyon, bisag pa man naa ka sa balatian, naa ka sa kawalan-on, bisag pa man nawalan kag trabaho, o sa manay mga sitwasyon nga dili maayo nimo, nga di mo hinungdan, nga nabugatan ka, gikapuyan ka. Praise God na ang Dios nagtanyag kanimo karon, nag-offer ka nato karon. Praise God, I will give you rest. Yes, it's hard for us mga igsoon to continue serving the Lord mga igsoon kung na tayo mga dagkong mga gipasan, kung ano na tayo mga gibugaton sa ato mga kinabuhi o sa ato mga kaugalingon. Yes, normal lang nga mabugnaw ka, normal lang maluya ka, normal lang ma-discourage ka, normal lang nga kapuyan ka. Yes, it's normal. Tungod kay kabubuton sa Dios nga kung sa panahon nga kita maluya, sa panahon nga kita mabugatan, sa panahon nga kita kabuyan, mudadog ka niya, muduol ka niya, musampit ka niya, mga akong pagayon, ang kapaulayan. Come on. Come to Him. Come to Him. All ye that labor and heavy laden, and He will give you rest. Take His yoke upon you and learn from Him. For He is meek and lowly in heart, and is a fond rest unto your souls. For His yoke is easy, and His burden is light. Come on, recharge yourself in the presence of the Lord. Yes, hallelujah. Ask the Holy Ghost. Yes, hallelujah. To empower you. Come on, hallelujah. Yes, recharge yourself in the presence of the Lord. Don't allow negativity. Don't allow the burden, the problems, the circumstances, mga igsoon. Dahil mo'y makapanghina sa imong pagpangalagan sa Ginoo. Mo'y makapabuka, mo'y makapaluya sa pagpangalagan sa Ginoo. Kung dili, tuguti ka nun, nga mo pahulay ka, bigla sa presensya sa Ginoo. Come on. Yes, come on, sige. Itaas ang imong kamot. As a sign of surrendering yourself to God. Yes. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kahibalo o talento. Sa nangikaw kapugutan, sa nangikaw kapuyan. Ayaw pagsalig na ano na kay manindog na trabaho. Ayaw pagsalig na ano na kay nakabuol nga profesyon. Ayaw